Kapin sa 200 ka mga panimalay itukod sa Bantayan Island. Si Maris Puyo sa detalye. Usa ka international non-government organization gikan sa United Kingdom ang mo-construct og 270 ka mga panimalay sa mga lungsod sa Santa Fe ug Bantayan sa Bantayan Islands nga naigo sa bagyong Yolanda niadtong Nobyembre. Nagpinirmahay sa usa ka Memorandum of Understanding si Governor Hilario Davide III ug Sayed Nawaz Ali sa Islamic Relief Worldwide kun IRW para sa maong proyekto. Ang construction sa maong mga balay gitakdang sugdan dayon o gitarget nga mahuman karong Mayo. Prioridad niini ang mga pamilyang nagpuyo sa mga danger zones. Ang IRW manghatag usab og shelter repair kit. Ang IRW manghatag usab og mga shelter repair kit sa Daan Bantayan ug Camotes Island. Maris Puyo, Sun.Star Pilipinas, Cebu City.